Happy birthday day sa ko ang kaugalingon karon mga mama ug sir no. Una sa tanan nagpasalamat in taon ko sa Ginoo nga gihatagan pa in taon ko og another nga katuigan nako mga mama ug sir. Dako gid akong pasalamat labi na sa inyohang padayon nga pagsubaybay sa ako ang mga video. Tungod ninyo mga mama ug sir nakatabang tag ginagmay sa mga pobre unta dagan pagid ta matabangan. Pinaagi lang sa pag-share aning video ha mga mama ug sir, dako na kay nang regalo sa ako ang birthday karong adlaw. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yeah. Selamat nagpaglapas. Ano siya suludan eh? TV, flat screen. Tarong ba? Ano sabi tayo suludan eh? TV Galino. Sure ka, yung mga regalo sa kuha? Oo. I'm excited lagi ko mabriyan eh. Dali kay kuha na siya, brand new car. Yan ako. Mabriyan ako. Ala. Uy. Tinood ka? Sakyanan ba manasad? Sakyanan man na. Anong kagani? Likuran ng sakyanan ba? Likuran ng sakyanan. Ganyan, okay na eh. So, favorite color ay? Lo, ganahan lagi ko ani. Wow. Happy birthday Cardong! One hako niya diha ha! Basta ang dami kong lechon. Happy birthday Cardong! Anak ko niya ha! Basta dapat na ako'y dalawang pakals! Yo brother! Happy birthday sa imo brother! Anak ko sa inyo dra, sa inyong balaya. Libre ang tuba. Happy birthday Cardong! Layang po nako Cardong, nahatagan ka og taas na kinabuhi og hatagan kag may lawas. Happy birthday Col Cardong! Happy birthday Cardong! Walay mukbang kay mga anak mi diha. Happy birthday Carlo, aka Cardong. Enjoy your day. Happy birthday. Happy birthday Gaw, Carlo. More birthday to come. Padayon si mong pag-vlog. Kana lang.